Davao City Police Office nang hatag og bulak o greeting cards sa mga motorista ug pasahero karong Valentine's Day. Kini og uban pang Valentine's Day gimmick sa managlahing lugar sa Mindanao. Sa report ni Tony Humamil. Pipila ka mga motorista ang gipahunong sa kapulisan dinhi sa San Pedro Street sa Davao City. Apan dili aron manakop, kundi manghatag og regalo karong Valentine's Day sama sa bulak, greeting cards ug dunay pakapin nga tsokolate. Butang nga gikalipay sa mga nahatagan. Sumala sa DCPO, matag tuig nila kini ginahimo isip pagpakita sa ilang pagmahal sa mga lumulupyo sa Davao City. This is already a tradition of Davao City Police Office to show the meaning of Valentine's Day. So, magbigay tayo ng mga roses, a sign of our love. Sayo pa lang subuntag, giandam na sa mga personahe sa Sarangani PNP ang mga bulak nga ihatag. Kutob sa mga moagi dinhi sa checkpoint sa Barangay Maribolan sa Alabel, Sarangani. Giharanaan sab nila ang mga motorista. Masaya sila, masaya. Maliban doon sa pagbibigay ng rosas, meron din kaming yung singer, no? Pulis. Oo, parang hinaharana sila. So pinapahinto namin, tapos kakantahan sila, tapos bibigyan ng rosas. Ginagsasab sa mga tao ang Plaza General Santos tungod sa nindot nga heart-shaped display. Sa tunga sa plaza, agaw pansin ang dagko nga LED lights nga pormang heart ug picture perfect gayod. Gusto ko na mapasaya natin yung mga kababayan natin kahit ganito lang kasimple. Doon na sa acoustic band nga nagatugtog sa plaza. Doon na sa ginabaligya nga flower bouquet nga swak sa budget. Love is in the air sab din sa Zamboanga City Jail Male Dormitory nga napuno sa nindot nga disenyo sama sa wedding booth sa sulod nga gisalmutan sa mag-uyab nga pulos PDL nga sila si alias Hana ug alias Lance kinsa nagkaila sulod sa pasilidad. Sana yung relasyon namin dito sa loob, sana hanggang sa labas, yung namin na mabuo talaga hanggang magkaroon kami ng pamilya namin. Si alias Trex, may bisita sab sa iyang live-in partner sulod sa pasilidad. First time po kasi na nag-effort siya. Yung mag-letter, first time yun. Kasi hindi siya clingy kind na lalaki. Pero ngayon, parang mas pinaramdam niya sa akin na bihap na nandito siya sa loob, hindi pa rin hadlang. Na mapaparamdam niya sa akin na special ako, na mahal niya ako. Sumala sa jail warden, dakong tabang ang mga aktibidad aron mabati sa mga PDL ang pagmahal sa ilang mahal sa kinabuhi. Malaking bagay yan na maparamdam nila na despite of the difficult circumstances that they're in, andun pa rin, no? Yung pagmamahal nila, yung suporta nila sa mahal nila sa buhay at hindi napuputol o hindi napapatid ng pagkakakulong yung pagmamahal nila. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.